Ang ginuuman na kaninyo. Maanausab kanimo. Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta, dool sa Tiro, ug milakaw latas sa Sidon, ngadto sa lanaw sa Galilea, agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus, ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalungan sa tawo. Unya gitutuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap handila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Ephphatha, nga sa ato pa maabli ka. Diya-diya makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti, ug ipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon niini kang bisan kinsa. Panhilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug mingon sila, maayo gayod niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Unang Domingo karon sa September. Unya basta September mao na, ha? Nindot katong atong mga nadungog, ingon pa nila, sugod naman sad kuno sa si Jose Marie Chan madungog sa mga radyo, mao ba? Nindot ang labi na karong panahuna, makatandog ba katong ilahang giingon nga kanang atong angkunon nga karong tuiga ato ni nga Pasko, nindot kanang ilang panglantaw nga maayo unta dili gipaning kamutan nga ang Pasko karon, matud pa Merry gyud, maayo gyud nga Pasko. Nindot ang kanabang gitagaan kita og paglaom nya atong pahimuslan kanang gahom sa paglaom sa ato ang pagdumala sa atong kaugalingon, tali sa usag-usa sa atong diha sa atong kahimtang, pagdumala sa atong kaugalingon sa inadlaw-adlaw tang kahimtang uban sa atong isig katawo, ha. Nya nindot ang opening prayer karong Domingo, ha, nangayo kita og kanang nangayo kita nga atong maangkon ang matuod nga kagawasan ug ang langit nga moy atong kabilin sa Ginoo, ha, ang matuod nga kagawasan kana atong bitbiton sa atong pamalandong, diya sa atong mga pagampo karon si manaha, ha, matuod nga kagawasan. First reading, nindot ang ipusupot sa first reading, matud pa miingon dayon pagpahinumdum, ayaw kahadlok pa pagmaisog og ayaw kahadlok kay may Ginoo ikaw, kay naa ang Ginoo, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Tinubdan sa atong kagawasan, matuod nga kagawasan ang pagsalig ug pagtuo sa gahom sa Ginoo nga nakiguban nato. So yan tana, pagpahimus kanang pagsaliga, kanang pagtuuha diha sa atong pagduma lagi sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo, pakighilambigit sa usag-usa,
bisan sa kalisod sa kahimtang, ha? Matuod nga kagawasan. Ang gipusupot, ato sa nang tagsa-tagsaon, ang gipasupot sa second reading, gawas nun unta kita, no? Niha ng pag-ila. Nindutong gisulti dayon, ayaw gukmi ang tao tungod sa iyang gisulob, tungod sa iyang postura, wa manukad din ha ang bili ug ang kamay hinungdanon sa tao. Bestang ninduta, gipahinumduman kita. Unya, kung matintal kita anang pagbatia, anang panglantawa, maatuunta kanang kagawasan nga mahuktan ikaw, maulipon ikaw sa pag-ila nga ang bili sa tao naa nanukad sa iyang gistulob o sa iyang postura. Ha? Malibri ang tataniya na. Nindutang, akong balikon, nindutang ang gihanay sa Ebanghelyo. Ha, atong ilhon, nindutong gilitok sa Ebanghelyo nga. Dihay amang o bungol. Sige. Ha, gida siya, giagda siya ug mga tao. Ambot kinsang mga tawhana, pero giagda siya ug gidala siya ngadto ni Jesus. Duna sila itumong, itapion lang ang imong kamot, mamaayo gyud ni. Nindutong mga tawhana, nindutong ubang mga tao nga dili tingali bungol, dili sad amang. Dunay nailhan, dunay nadunggan ni Jesus. Miduol sila ug mihangyo, gidala ang tao, ayuha kini. Nindot maya kung atong ilhon balik ang kahimtang atong sugilan una, no? Atong hinumduman balik nga ang ilang kultura, ang ilang pagtuo nag-ingon man nga kung ikaw Hudiyo, ang imong association, ang imong pakig-istorya, ang imong paghikap ug ang imong pag-atubang, imong pakig-istorya, aning mga klasihang tao, dili Hudiyo, labaw na masakiton ay makahimo nimong hugaw, makahimo nimong makhugaw, makasasa, kanang makahimo nimong bati nga tao. Motoy ilang panglantaw, patanawa si Jesus, ha, atong ilhon na yung mga tao nga may agda o may uban ni atong masakiton. Ikaduha, si Jesus o siyang gibuhat, wa siya mo tapion sa gilanon, wa niya gitapion ang iyang kamot, di rabi hakutob, iyang gipanubraan, iyang sumapa nila, iyang gibuhat, ang gibuhat sa mga mananambal nila sa ilang panahon, sa ilang panahon, sa ilang kahimtang, gibuhat ni Jesus ang ilang gibuhat, gihikap niya, mi atubang siya, mi hikap pagyod, unya mi tagad, mi atiman, mi ayo. Aning tawhana nga alang nila makahimo nimong hugaw, makahimo nimong makasasa, dili angayan musud sa templo kay natakdan ka. Kani usura baron natakdan ka sa iyang kahugaw. Na atong bitbiton kana sa atong mga pamalandong niya, atong bahunon pag-ila diha sa atong tagsa-tagsa kakahimtang. Di na ito kalimtan, kagawat, matuod nga kagawasan. Sige. Matuod nga kagawasan sa kabalaka o sa mga kahadlok nga nasinati na ito karong panahuna. Matuod nga kagawasan. Sige. Matuod nga kagawasan sa imong kalisod, sa imong kawadon. Sige. Matuod nga kagawasan diha sa imuhang mga giantos sa kalisdanan, sa kalisod, sa imong kahimtang. Sige. Matuod
nga kagawasan. Matuod gani nga kagawasan. Usahay atong ilhon kadang atong mga pagbati nga bati. Kadang mang bati nga pagbati ibaw ta. Kanang pagbati nga magapainit sa imong uho. Kanang pagbati nga makapalagot nimo. Kanang pagbati nga makaguba sa imong naong, makakunot sa imong agtang. Kanang pagbati nga usahay atong ilhon mo himo nimong ulipon na ikaw mamahimo sang bati. Usahay kanang atong mga pagbati nga bati, mahimo kang ulipon sa maong pagbati, mamahimo sad kang bati sa imong tinagdan, sa imong gibuhat, labi na sa mga hinungdan sa bati nga pagbati. Atong ilhon, kay usahay lisod na, lisod. Lisod ang pagpabilin sa imong pagkamaayo nga igsoon. Sige, pagkambuutan og maayo nga, og masinabtanon nga inahan. Kay naglagot ka man, kay gisapot ka man, kay init man ang imong usahay ang imong pagkamapinanggaon nga inahan. Dili masinati, kay nadala ka man, kay naulipon ka man sa maong pagbati, kay lisod man. And so, nindot ning atong padayonon ha, padayon na pag bitbit, i-apil, baw na, bitbita, diya sa imong pag-ampo, diya sa atong pag-ampo, karon si manaha, uban sa atong daghang gikabalakan o gikahadlukan, ha? Ang pagbitbit sa maong pagpangayo sa Ginoo sa matuod nga kagawasan. Nanukad unta atong ilhon ang sukaranan sa atong pag sa atong matuod nga kagawasan kay ikaw kita kani atong balik-balikon giangkon sa Ginoo nga iyang mga pinanggang anak. Matud pa sa first reading, pag maisog ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Pag maisog, ikaw ang Ginoo. Wa malimot. Timan eh, hinumdumi. Giangkon ikaw. Niya, iyang pinanggang anak. Iyang langit. Sige. Ang langit nga mo'y kabilin. Pangayon ta ka ng grasya. Nga itong masugdan pagpuyo. Karun sa atong panahon. Bisan sa kaning atong gikahadlukan o gikabalakan karon, ha? Sige. Ako na itawad balik akong face mask. Niya dilan sa takutob. Sa sunod na sa Domingo, ha? Pero mintras tanto, akong balikon atong bitbiton ka to sa atong pamalandong o sa atong pagampo. Pagpangayo sa matuod nga kagawasan. Amen. Nagatuo kami so sa kadios, amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami so sa kaginoo, si Jesus Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nang ahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, galang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tungod ka natong ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay o gilubong, si katulungad lao na banhaw siya, ang matuman ang kasulatan. Misa kasi sa langit, nagalingkod sa tuho sa mahan. Mabalik siya nga mahimayaon, ang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ganyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan o sa anak, dungan sa mahan o sa anak, kusimba siya o gihimaya,
misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay. Usa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsunod kang Kristo kita, nahimong iyang mga tinunan, hiniusa sa atong Ginoo, sangpit kita samahan, kay siya man ang atong dalangpanan ug kaligon. Ugmingon kita, amahan, liguna kami. Amahan, liguna kami. Ngang atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, mapadayunong maghatag ug sanglitanan sa pagkatinunan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang kabus nga mga nasod, kanunay magsubay sa gibut-an sa Dios, diha sa ilang pagpangitag tingusbawan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og himpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parukya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom. Isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga milatas na gikan ni ining kinabuhia, magsadya ug maglipay hangtod sa kahangturan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen.